mga sinulat nga dili mabasa nga matag pa sa Ginoo walay makahuban ini nga mga bisan pa nga manggi alam sa tibok kalibutan. Unique nga pagkasulat nindot dili mahimo sa way grado nya gigamit sa Ginoo way grado grade 2 ra. So na mga pitsa tama sa gipasuwat sa Ginoo ni. So pagsugod ko suwatan ni gingnan siya sa Ginoo si Sayro nga Sayro magsuwat karon og mga pinulungan nga dili mabasa pero may reklamo siya tingnan siya na Ginoo saon pagsuwat nako sa dili mabasa nga maglisod man ko sa mga pinulungan ako nga kasabot ko unsa pa kanang dili mabasa. So gingnan siya sa Ginoo nga akong kamot magunit sa imong tuong kamot ug isuwat na so mo to suwat siya dito ni paspas kay samtang gasuwat siya naga-speaking tongue nya naga istorya naga speaking tongue nya mo ning agi niya nya naga hilak sa pasensya sa Ginoo daghan nila na unique nya pagkasulat anay kayo labing kapaspas pero tunong kayo sa magis nagkalaiya lang kay light forma so dili mahimo so makita na ito ng hubad ani kung masakay niya mo ni agi ng grade 2. So pag hubad ani gidiktahan yapon siya nga mauni hubad niya itong pinulungan nga dili mabasa no. So basahon na to ang Diyos o relihiyon ang title ang paghiusa sa katawan sa Diyos ipasulat October 9, 2010 mapini ang katumanan sa gipangayo sa akong anak sa iyang pag-ingon amahan ko iusaha sila maingon nga kita usara gunubon ko ang relihiyon ining nasura dinhi pagasugdan ko na ang paghiusa sa tanan kong mga katawhan unsa ang gisunod sa akong mga katawhan ako ang Diyos o ang relihiyon. Sultihan ko kamo nga ang inyong gisunod mao ang relihiyon nga inyong gipasakupan dili ako ang Diyos nga labing kamhanan ang inyong gisunod o gituman unsa day ang inyong pagtuo ang relihiyon labaw pa kay kanako kinsa karon ang imong gituohan o gisunod ako ang Diyos o ang relihiyon nga imong gipasakupan kinsa ang dako Diyos o ang relihiyon. Kung ikaw maingon ang Diyos bakakon ka walay bakakon nga makasulod makapuyo sa langit dili ako ang Diyos nga labing balaan ang imong gisunod o gituman kay ang imong gisunod o gituman ang imong relihiyon nga mao'y dako alang kanimo kay ang kalagdaan balaod sa imong relihiyon mao'y imong gituman bisan pa kini wala nako gisugo sumala sa kasulatan. Bilihon pa alang kaninyo ang pagtuman sa kalagdaan sa inyong relihiyon nga gipasakupan kaysa akong mga sugo dili ba ang gitudlo sa relihiyon nga inyong gipasakupan inyong tuman bisan kini wala gitudlo sa akong mga pulong dili ba inyong gikahadlokan ang inyong relihiyon o dili ako ang Diyos nga makagahom sa tanan dili ba kamong tanan nakong mga katawhan o mga alagad nako walay kahadlok ka nako dili ba kamo mapahitason mga hambugiro dili mo tuo sa akong mga pulong sumala sa nasulat sa kasulatan dili mo tuman bisan pa nga kamo nakabasa ni ining bahina sa kasulatan inyong gisalikway ang akong mga sugo kay ang inyong gituman mauman ang inyong relihiyon kay kanako susihan ninyo ang kasulatan kung kinsa ang akong ihatag dinhi sa kalibutan aron kamo mga luwas dili ba ang ako rang anak nga bugtong dili ang relihiyon dili ninyo mabasa sa akong mga pulong nga magpasakop kamo sa relihiyon aron kamo maluwas wala kay walay laing ngalan nga gihatag dinhi sa kalibutan pinaagi sa kaniya maluwas ang tao si Hesus ra mao nga didto kamo magpasakop kang Hesus nga masinugtanon dili sa relihiyon kay walay gihatag nga relihiyon nga maoy makaluwas sa tao ang ako rang anak nga bugtong nga mao si Hesus. Ako ang Diyos nakakita sa tanang buhat sa tao maayong batan. Ako nakita ang tao nga nagtamod kanako nagtamod
sa relihiyon nga iyang gipasakupan, ug wala ka nako nga mao ang Dios nga nagbuhat sa tanang butang. Kinsa day ang labing dako kanimo, ako ang Dios o ang relihiyon? Ang giila sa tawo nga labing dako ang relihiyon, dili ko ang Dios, kay mas labi pa iyang tumanon ang iyang gipasakupan. Mga relihiyon kay kanako nga Dios, mao nga gunubon ko ug tugmukon ko ang tanang relihiyon ni ining nga sura. Pagatukuron ko ang akong iglesia aron matuman ang sulat sa kasulatan nga gayon na nagayon, sibabawon ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Dinhi sa Pilipinas sugdan ko na ang katumanan sa nisulat sa kasulatan nga sa kaulahayang mga adlaw iusahon ko ang tanan kong mga katawhan. Wala nay akong mga katawhan nga pagamanduan sa relihiyon, kay ako ang Dios mao nga ang mao nga ang magbalantay ug magamando sa tanan kong mga katawhan. Ako na ang pagasundon kong tumanon ug igabayaw ni anang adlaw. Wala nay relihiyon nga magamando sa akong mga katawhan. Ako na ang Dios ang pagasundon. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. So morning tanan nga gisulti sa Dios bahin sa relihiyon. Nung dili lang kay Kira, daghang mga eksplanasyon nga nang magisulti ni sa Dios kang Sayro. Kung anong mahitabo ning ani ang masikta, mga simbahan nga atong gisudlan, atong namatan sa atong nasunod o dito nakabase ang atong pagtuo sa tudlo sa mga simbahanan. So dunay pagpasabot ni tanan ang ato ning masayran. So comment lang sa ubos atong tana kay tubagon nato sa mga sa gipadayag sa Dios. Sulat lang sa baba kay naa diha ang tubag. So pwede ka manhi mausisa mga tana, manhi ka ron magkikita ka sa alagad sa Dios. Pwede kayo dugay na ni nasulat karon lang ni nako gi-upload o kay nangaya pa ko permission sa ulipon sa sulat sa Dios dilihatag kung pwede ba nako ni gawas. So salamat iutan ta. So pwede ta mangutana, pwede ta mo anhi, pwede ta makikita dool ra siya nara din sa Davao del Norte. Siya si Sayro, ulipon sa Dios, ang gitawag sa Dios og bungabog nga tao nga gi sa tawag ani gi katawan sa daghanang mga kapastoran karon dinhi. So dalay ko ng Dios o God bless sa inyong tanan.